Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Diyos. Amen. Karong gabi una mga igsoon, muna po niya ang higayon alang ka na to, nga magtuon ka sa pulong sa tungguin ni Diyos. Amen. Kasi excited. Hallelujah. O before ta magtuon sa pulong sa Ginoo igsoon, ato na ta sa to ang church declaration. Okay, sabay ta? Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen og Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. O mga igsoon, dili ta magalangan sa pagtuon sa pulong sa Dios. O nga itong foundation text, nga itong pagkatunan karon, nga itong pagkatuhaon, diha sa Roma 12, versikulo 2. Ang pulong sa Dios, tagaingon, ayaw ka mo pagsunod sa mga gawi sa mga tao na ining kalibutana. Tugutin ninyo ang Dios nga mabag-o sa inyong hunahuna. Aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios, kung unsang maayo, hingpit, o kang makapahimuot kaniya. Magampo ta sa pulong, amahan ang mga langit noon, mapasalamaton kami nining matahong magkagabion. Salamat sa kahigayunan nga magihatag sa matagusa, kahigayunan sa pagkat-on, sa pagtuon sa imong pulong, pulong nga mahimo na mong gabayan sa mong pag-alaga din ng kalibutana, while nagapaabot kami sa mong pagpali. O salamat Holy Spirit, amo kang gina-acknowledge, ikaw magkapataliwala ni ining tanan, ikaw ang magpadayag ni ining tanan, ang mga tinagong butang, ikan liha sa kalangitan, nganhi sa mong tubangan. Lalaygon ka sa walay katapusan, in Jesus name we pray. Amen, O Amen. Praise God. Hallelujah. Ang atong ginatunan karon mga igsoon mao ang pulong sa Dios o naanatay tema for next year 2022 yearly nga tema na to igsoon o atong ginahisgutan is the year of transformation and breakthrough. Ato na siyang ginatunan o mao man ang atong tema. Ato nang paghihisgutan kung unsa ang mga pamaagi, unsay kagustuhan sa Ginoo, unsay kagustuhan sa pulong sa Dios, o unsaon nato pag-enjoy sa mga butang nga giandam sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Kaya ang atong paghihisgutan karon buntaga igso karon gabi una mga igsoon, mao kining ginaingon nga ang pagka-inusab nga mga anak sa Ginoo mao natong tema karon. Hallelujah. Sa ingon nga mga Kristohanon, ingon nga nagapangandoy sa mga breakthrough sa mga panalangin sa kadagaya sa kaabundansya nga gisaad sa Ginoo sa tuwa igsoon. Adunay mga butang nga kailangan natong mahibaluan. Tungod kay sa kinabuhi sa isa ka tawo, malisod sa isa ka tawo ang pag-enjoy sa mga panalangin ug ang pag-receive sa mga panalangin kung ikaw mismo ang imong kinabuhi mismo, ang imong hunahuna mismo, ang imong batasan mismo wala pagyud na usab. Wala pa nimo gipausab sa gahom sa balaang espiritu o diha sa pagpumuhat sa atong buhi nga Dios igsoon. Munang karong buntag karong gabi una ato nang hisgutan nga kung unsa ang mga maayo natong buhaton alang ni ining maong dako nga pagabuhaton sa Dios sa matag usa nato kinabuhi this coming 2022. Praise God. Okay. Naku'y gusto nga ipaabot sa inyo, ay labi na ka na to, mga katawhan nga nakasabot sa grasya sa Dios, na ay gusto ipaabot ang Ginoo sa tua, nga gikan man gita sa balaod, gikan ta sa pagkaginapos, gikan ta sa pagkinundina, gikan ta sa kinabuhi nga ikaw ang naningkamot, ikaw ang naghago, adunay pagkabalaka, adunay pagduha-duha, murag walay paglaom tungod sa balaod. Igsoon, ang Dios ang ningitag pamaagi kanimo nga ni kanako ikaw mahimong gawas nun. And then gusto sa Ginoo nga mahasibalan sa katauhan sa kalibutan nga ikaw og sila ang Dios nangitag pamaagi nga mapahigawas sila sa pagkaginapos og dadun sa pagkagawas nun igsoon. Muna sa tong kinabuhi nahimo kitang nausab tungod sa pamaagi sa Dios nga
kani adto gikanta sa wala kaila o Ginoo hangtod niabot ta sa pagkitawag og Kristohanon nga ilalom sa balaod. Grabe ang pagsunod nato, pagtamod nato sa balaod. O tungod sa pagkamaayo sa Ginoo, dili motugot ang Dios nga ang iyang mga hinigugma mahimong ginapos, mahimong walay paglaom, walay kasiguruhan sa kinabuhi. O giusab ta si Ginoo nga mahimo tang gawas nang taga ang tag-sure nga paglaom nga magmalipayon ta sa tong pag-alaga ning kalibutan na walay nagpaabot kita sa atong buhing Dios. Munang gidala ta si Ginoo ngadto sa iyang grasya. Kung imong tan-an ang Roma 7 Versikulo 9 hangtod sa 17 nagaingon ang pulong sa Dios. Kani adto nagkinabuhi ako nga walay kasuguan. Matod pa ni Apostol Pablo, nagkinabuhi siya nga walay kasuguan. Apan sa pagkasayod ko sa kasuguan, siya nakita ko nga ako di ay makasasala. Katung wala pa siya nagkinabuhi sa kasuguan, wala siya kabalo nga makasasala siya. Pero pagkasayod niya, tungod sa kasuguan, nakita niya nga siya makasasala, di niya kaya ang iyang kinabuhi. Siya, o dito nasayran ko, nga ako di ay hinukman sa kamatayon. Busa ang kasuguan kansang katuyuan, mao ang paghatag o kinabuhi, mao hinuon ang nagdala kanako sa kamatayon. Sa kinabuhi ni Apostol Pablo igsoon, ang imong tan-aon, sa diha nga nasayod siya sa kasuguan, sa diha nga nagkinabuhi na siya sa kasuguan, nahibal-an niya nga siya makasasala, nahibal-an niya nga mahimo siyang hinukman, mahimo siyang mamatay, na mahimo siyang walay paglaom tungod sa balaod igsoon. Insan, verse 11, kay ang kasuguan mao ang gigamit sa sala nga anaakan ako, aron mapahisalaag ako ug ang resulta nahukman ako sa kamatayan tungod kay dili ko kini masunod. Kay matod pa ni Apostol Pablo igsoon, ang balaod, bisag unsa ano itong pagpaningkamot, dili yun na ito masunod, bisan, o grabe na itong paningkamot. Kaya nga naman, ang atong sala, kiningi po yung ito igsoon, makasasala nga sa lawas, makasasala, puro sa ang ginahuna ni daotan. O muna igsoon, pagkasayod ni Apostol Pablo sa balaod, ingan siya, nahimo siyang hinukman, ngadto, o kining balaura igsoon, mo hinuoy naghimo kaniya nga dadun siya ngadto sa kamatayon. Tungod kay gigamit kini sa sala, nga ang sala nga grabe ang pagkadautan o grabe ang gahom usab sa sala nga mo nagdala kanato. Hallelujah. Insya sa 12, insya ang kasuguan balaan. Yes, tinuod ang kasuguan balaan o ang tanang mga sugo ni ini balaan matarong ug maayo. Tinuod siya balaan matarong ug maayo ang tanang kasuguan igsoon nga gikan sa tong buhing Dios. Kung imong tan-aon, gipadala ang kasuguan diri sa kalibutan sa Dios, sa kalibutan igsoon sa mga katawhan, gipadala gikan sa Dios alang sa kaayuhan unta sa mga katawhan sa Dios. Apan tungod kay ang atong kaaway nga mo si Satanas mo nangita og pamaagi, gigamit niya ang maong kasuguan aron kita maglibog, aron kita mahimong walay paglaom, aron kita mahinukman sa silot, aron kita dadun nga to sa kamatayon. Ayan siya, nagkalugan ba nga ang maayo naghatod ka nato sa kamatayon? Dili. Gihukman ako tungod sa akong sala. O pinaagi ni ini, nakita nato nga daotan gayud ang sala. Kay gigamit niya ang maayo aron masilutan ako sa kamatayon. Busa pinaagi sa kasuguan nga maayo nadayag kung unsa kadaotan ang sala. O yung mong tanawang igsoon, dili siya ingon nga ang balaod daotan, kung dili maayo kini alang sa mga katawhan sa Dios. Apang tungod kay ang sala, grabe yung putkagamhanan nga mo'y nagapamuhat, nagapanglihok sa atong kauluran. Muna igsoon, nahimo tang sinukman, nahimo tang walay paglaom. O ang sala, ang balaod igsoon, kung imong tanaon, ang balaod gipadaras diri sa kalibutan, aron ikaw makahinuklog, aron ikaw makahunahuna, na magkinhanglan kag manluluwas nga mutabang sa imuha, kay dili nimo kaya ang kinabuhi diri sa kalibutan nga mahimong limpyo sa mata Dios sa Dios nga walay buling kunot ug man sa igsoon. Muna ko imong tan-aon sa verse 14, nasayran nato nga ang kasuguan nagikan sa espiritu sa Dios apan ako tawhanon ug ulipon sa sala. Ko imong tan-aon,
ang balaod igsoon maayo lang ni sa mga tao, sa mga anghel o sa mga langit nung ginuhat. Tungod kay nganuman wala man sila nagpuyo sa lawas nga makasasala. Langit nun nga lawas, dili makasala nga lawas. Apan ikaw o ako, lawas nun, tawhanon nga lawas ug ulipon sa sala. Munang dinhi sa atong kinabuhi ang balaod dili magpulos. Kay nganuman dili man ka balaan ang imong lawas makasasala man. Nahimong ang balaod alang ka na to, mo'y magpahinomdom, kinhanglan ni mo ang usa ka manluluwas. Aron ikaw maluwas, di ka ni anang imong sitwasyon karon nga dili ni mo kaya magkinabuhi ng matarong at ubangan sa Diyos. Ayan siya? Verse 15, wala ko makasabot sa akong gibuhat. Matulad pa ni Apostol Pablo, wala ko nakasabot sa akong gibuhat. Kaya kung mga butang na buot kong buhat, dili ko mabuhat. Apan ang mga butang na dili ko buot buhaton, maunoon na akong ginabuhat. Yung siya, ang gusto na akong buhaton, matigala ko dili na akong buhat. Pero ang dili na akong gusto buhaton na mo idautan, mo ikanunay na akong ginabuhat. Kaya naman, tungod kay kini atong lawas, dili pa perfecto, dili pa totally changed. Hallelujah. Yung siya, o kung wala ako makagusto sa akong gibuhat nga daotan, nagakahulugan kini nga uyon ako nga husto ang kasuguan. Busa dili ako ang nagabuhat sa daotan kung dili ang sala nga niya kanako. Masaya ang kristohanon makasala. Makasala gyapon. Nga naman, tungod kay ang atong lawas dili pa totally changed. Naapata nagpuyo nining lawasa nga ang kanunay gihunahuna ang pagpakasala. Pero kay ikaw, gibalaan naman ka sa Dios tungod sa finished work ni Jesus, ihimo kang angayan, gihugasan ka kanunay sa balaang dugo ni Kristo nga iyang giula dito sa cross Calvario, na himo kang angayan ang imo kalag-ug espiritu, kanang imong espiritu igsuon nga nagpuyo niya ang lawasa, balaan perpekto o gipuyan niya ang lawas nga hugaw o kana nga lawas maabot ang panahon nga may sama lang gihapon na kang Kristo, tungod kay ang Diyos kanunay nag-change, kanunay nag-usab ang gahom sa Ginoo, kanunay nag-usab ang balaang espiritu, kanunay nag-usab. Igsoon ako ipakita sa inyo ha, nga kita gi-change sa Ginoo gikan sa walay pagka-Dios ngadtong sa naanatay Diyos nga ilalom sa balaod o karon nga naanata sa grasya. Grasya nga adunay kagawasan, tinuod nga paglaom, tinuod nga ang mga butang nga gibuhat sa Ginoo. Hallelujah. Unsa sa unsang pamaagi giusab sa Ginoo atong huna-huna igsoon? Unsa tungod sa paggisi sa Ginoo sa belo nga nakataptap sa atong huna-huna? Og diha tungod kay iya magigisi na igsoon gikan sa katong namatay siya dito sa cross sa Calvario, gigisi ni Kristo ang tabil sa templo gikan sa taas padulong sa baba aron sa pagtanggal sa tanang babag tali sa Dios og nganha kanimo igsoon. Gikuha niya ang ali aron ikaw makadirect ka sa pagduol sa Ginoo, makadirect ka sa pagpasalamat sa Ginoo, makadirect ka sa pagpangayo sa Ginoo, makadirect ka sa tanang butang nga imong gikinahanglan alang sa tong buhi nga Dios igsoon. Og diha tungod kay gigisi na ni Kristo ni kining bilo, makita nimo, makita nato ang dahom sa Dios nga kanunay nagbag-o kanato. Kung imo tanan igsoon, ang dahom sa Dios lang ang kanunay nagbag-o kanato. Dili ikaw, dili ang imong binuhatan, kung dili ang dahom sa Dios ang kanunay nagabag-o sa imong kinabuhi. Atong basahon ang 2 Corinto 3:18 siya, ug tungod kay wala na nakataptap sa atong huna-huna, makita na nato ang dahom sa atong Ginoo o kining dahom nagikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu Santo nagapadayon sa pagbag-o kanato aron nga sangad-tungad-to mahisama kita. Kaya, ingon ko sa inyo kaganina, nga ang kanang espiritu, ang balaang espiritu, o ang imong espiritu, tungod sa pagkamaayos, tungod sa grasyas, tungod sa paghilo sa dugo ni Kristo, nahimo kang matarong, nahimo kang balaan sa atubangan sa Dios, o nagpuyo ka sa lawas, nga wala pa, dili pa totally change, dili pa hingpit, wala pa na usab, o kanang lawasan, nagkanunay, naghunahuna, o dili maayo, o ingon siya, muabot ang panahon, nga kana nga lawas nga gipuy-an sa imong espiritu nga mao ikaw mahisama ngadto kang Kristo tungod kay ang Dios ang gahom sa Dios nga mao ang Espiritu Santo nga may nagpuyo sa imo kanunay nagapadayon sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Unsa mga butang nga atong buhaton aron ta mosab? Okay. Sa atong kinabuhi igsoon ingon mga kristohanon, adunay mga butang kailangan atong praktison, atong i-apply sa atong kinabuhi
aron mas dali ang pagkausab sa atong kinabuhi igsoon. Ang Dios kanunay nagabag-unaga padayon sa pagbag-o. Apan kung ikaw nga ginapamuhatan sa balang Espiritu Santo, ginapuy-an sa balang Espiritu Santo, dili ka maminaw sa pagtudlo sa balang Espiritu Santo, dugay kaayo ma-change ang imong kinabuhi. Pero kung imong gina-apply kung unsa ang pagtudlo sa balang Espiritu Santo diha sa imong kinasulanan, diha sa imong kinabuhi igsoon, mas mapadali ang pagkausab sa imong kinabuhi ug mas mapadali ang pagdawat sa mga panalangin sa mga saad sa atong buhi nga Dios igsoon. This coming 2022, nangandoy ta og kining maong atong tema igsoon nga the year of transformation and breakthrough sa kinabuhi God sa atong kinabuhi mga igsoon. Ma-enjoy naton ni mas mapadali ni sa atong kinabuhi kun atong gina-apply, atong ginatun-an ang pulong sa atong buhi nga Dios. Una, isa likayan nato ang mga butang gamoy hinungdan sa pagkabahin-bahin. Adunay mga kasimbahanan karon nga adunay pagkabahin-bahin tungod kay lahi-lahi ang ilang katuyuan, lahi-lahi ang ilang mga plano, lahi-lahi ang ilang unahuna. Muna igsoon, usa sa mga pamaagi nga aron ato na ma-enjoy pinaagi sa atong mga pag-ampo nga hiusahon ang mga unahuna o katuyuan sa mga katawhan sa Dios aron ang maong pundok, ang maong pamilya dili magkatibog sa. Ingon ang unang Korinto, uno, Jesus, ingon siya. Ang mga igsoon, naghahangyo ako kaninyo sa ngalan sa atong Ginoong Hesus Kristo, nga maghiusa kamong tanan o likayin ninyo ang pagkabahin-bahin. Paghiusa kamo diha sa inyong mga huna-huna o sa inyong katuyuan. Eh, gusto sa Ginoo, nga ang iyang mga katawhan, magkahiusa sa mga plano o katuyuan alang sa kalambuan, sa pamilya, sa tanong buhay ng Diyos, alang sa kalambuan, sa maong organisasyon or sa maong denominasyon, sa grupo, sa pamilya, sa mga anak sa Diyos. Gusto sila, gusto ang Ginoo, gusto ang pulong sa Dios nga ikaw ug ako magkahiusa alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Ingon pagid ang kulo sa stress 910 siya, ayaw kamo pagbakak sa usag-usa. Ang atong kinabuhi igsoon sama sa kung ingon kay ganina nga masipyat gihapon ka magkasala gihapon ka usahay makapamakak gihapon ang tao no. Hallelujah. Insya, ayaw kamo pagbakak sa usag-usa. Tungod kay gihukas na nato ang atong daan ug dautan nga kinaiya. Igsoon sa atong espirituhan nga kinabuhi, gihukas na nato ang atong daan o dautan nga kinaiya. Munang gusto sa Ginoo nga atong i-apply sa atong kinabuhi, atong i-practice ang atong kinabuhi nga sa paguna-una sa mga butang nga makapahimuot sa Dios o maayong katuyuan o dili is pagbakak sa usag-usa tungod ni ining maong mga saad. Kaya nga nung atong i-practice kini mga butanga, tungod kay in verse 10 siya ug karon nagsulob na kita sa bag-ong kinaiya. Ngano di ay atong i-practice atong kinabuhi tungod kay nagasulob na ka sa bag-ong kinaiya nga ginahatag sa Dios. Siya ug kini padayon nga ginabag-o kanunay sa Dios nga magbuuhat niini. Aron mahisama kita kaniya ug aron mailhan gayud nato siya. Ang Dios kadnunay ug nagapadayon sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Sa diha nga atong gina-apply, sa diha nga atong gina-practice ang atong kinabuhi igsoon, mas mapadali ang pagbag-o ang kausaban sa atong kinabuhi tungod kay ikaw mismo nag-a-apply niini, ikaw mismo nag-a-practice niini, ikaw mismo imong ginasanay ang imong kinabuhi sa mga butang nga sa kagustuhan sa Ginoo. Yes, ma-change man ka sa pamaagi sa Ginoo, pero kana bang dili mapadali? Ikaw nga Kristohanon gusto nang kasagaran gyud sa mga Kristohanon sa mga katawhan sa kalibutan karon, gusto na mo enjoy sa blessings sa Ginoo, gusto na mo enjoy sa mga panalangin sa Ginoo, gusto na mo enjoy sa mga opportunity connection igan sa tanang buhi nga Dios. Unsa man ato pag-enjoy kung kita mismo maglisod patag change sa tanang kinabuhi? Kung pautanon ti kay igsoon, kung ihatag sa Ginoo ang blessing nga dili ka andam, dili ka prepare, unsa kaya ang mamahimong mahitabo sa imong kinabuhi? Ang blessing unya basin mo'y magdala sa imuha sa kalaglagan. Ang blessing unya basin mo'y magdala sa imuha nga mawala inoon ka sa kamot sa Ginoo o milapa. Pero actually, igsoon, dili na makapawala sa imuha tungod kay wala kay makapahimulag sa imuha sa gugma sa Ginoo. Kung ikaw gipili o gimatarong sa Dios, ikaw dili mawala sa kamot sa Ginoo. Ang mga istorya, basin ang blessings mo ay makapatanggal sa kamot sa Ginoo. Dili gid igsoon, dili na siya mahitabo. Ang blessings, basin hinuon mo ay makapahimo sa imong mga malaglag ka. Diri sa kalibutan,
sa imuhang pisikal nga bahin, pero sa imuhang spiritual igsoon, luwas ka tungod sa grasya sa Ginoo, aron ikaw dili makapanghambog. Amen? Pero kung andam na ka, imong gipraktis imong kaugalingon sa pagtabang, sa pagpugong, sa paghunahuna sa mga butang nga makapahimuot sa atong buhi nga Dios, sa paghunahuna sa mga langit nga mga butang, dili na maglisod ang Dios sa pag-release sa iyang panalangin nga naka nimo tungod kay ikaw andam na nga mo enjoy niining tanan. Amen? Usa ka butang atong hunahunaon igsoon, mao ang gugma sa Dios nga hika nato. Kay ang Roma 5 verse 6 iyan siya, hunahuna aragud ninyo ang paghigugma sa Dios kanato. Sa dihang wala kita'y mahimo aron makalikay sa silot, naghatag sa iyang kinabuhi si Kristo alang kanatong mga makasasala sa panahon gigitakda sa Dios. Kung aduna may mga kaluyahon sa imong kinabuhi, aduna may mga butang nga makaingon kang walay lami, hunahuna ang gugma sa Dios. Hunahuna ang gibuhat ni Kristo sa iyang paghatag sa iyang kinabuhi alang sa imong kausaban, alang sa imong kabulahanan, alang sa mga butang nga giandam sa Dios sa imong kinabuhi. Amen. And siya, usa pa nga mga butang nga atong buhaton aron mas mapadali ang atong pagkausab, biyaan nato ang daan nga kinaiya. Sa atong kinabuhi kining lawas sa igsoon, naapay daan nga kinaiya nga atong ginasunod usahay, ginapaminaw, atong ginabuhat usahay. Ingon ang pulong sa Dios, biyaan nato na. Ang Episo 4:22 ingon siya, busa biyain ninyo ang inyong daan nga kinaiya kay kini iya sa daan ninyo nga kinabuhi. Kining daan na ito nga kinaiya igsoon, kining isa puton, dali masuko, na pagka dili manggihatagon, di matinabangon, muna ang daan na ito nga kinaiya. And siya, biyaan na ito na, kay dili na makaayo sa tuwa. And siya, kining daan nga kinaiya, mau ang nagalaglag kaninyo, pinaagi sa daotan nga mga tinguha nga nagalimbong kaninyo. Kung atong ginasunod ang atong daan nga kinaiya, daan nga pamatasan, maunay maglaglag sa atua tungod kay dili kaayuhan ang padulngan ni Ana igsoon, kun dili kaalautan, maunay maglimbong sa atua, muna ginadasig ta sa Ginoo nga atong biyaan ang atong daan nga mga kinaiya, daan nga mga batasan, kay tungod kay dili makaayo sa atong kinabuhi. Kung adunay tay mga nangagi sa panahon nga dili maayo, insa dili nato balikon ang mga nangagi nga panghitabo, kundi hunahunaon nato ang bag-o nga gibuhat sa atong buhi nga Dios. Sama sa giingon sa Isaias 43:18-19, apan ayaw na lang na ninyo sigihag hunahuna ang nangagi. Nganong di man gusto sa Dios hunahunaon katong mga nangagi tungod kay nang labay nato, dili nato mubalik pa sa imong kinabuhi human natong tanan. And siya, kay maghimo ako bag-ong butang, nagakitabo na gani kini, wala ba ninyo nakita? Maghimo ako dalan og mga tuburan diha sa disyerto. Igsoon, this coming 2022, ang Dios adunay dakong pagabuhaton sa imong kinabuhi. Mao nang magmaandam ka igsoon, andama ang imong kaugalingon, andama ang imong igdulungog og salabutan, andama pinaagi sa pagsabot sa pulong sa Dios, kay ang Dios maghimo og dakong butang nga naa kanimo, maghimo ako dalan og mga tuburan diha sa disyerto. Siguro karon nga tuig, grabe ang imong pag-antos, grabe ang kalisod nga imong nasinatian, grabe ang mga problema imong nasinatian. Ngayon ang Dios ayaw hunahuna, ang imong hunahunaon karong sunod tuig nga ang Dios adunay dakong pagabuhaton sa imong kinabuhi, siya bag-ong tuburan diha sa disyerto. Kung imong kay disyerto, grabe ka uga, grabe ka pait, grabe kalisod, apan ang Dios magbuhat og bag-ong dalan og mga tuburan. Kung mayong kagtuburan, kung mayong kagtubig, kung ibutan mo sa disyerto, lisod kay Pangitaon ang tubig. Kung mayong kagtuburan sa tubig, igsoon, makita nimo diha ang kadagaya, makita nimo nga bisan asa, mulusot ang panalangin sa Ginoo, tungod kay ang Dios mangita, magbuhat siya og bag-o nga agianan, bag-o nga mapamaagi, aron ikaw mapanalinginan, aron ikaw mag-enjoy sa pagkamaayo sa Ginoo, aron ikaw mag-enjoy sa kaayuhan og sa mga panalangin sa atong buhi nga Dios igsoon. Amen? Dili na ito unang-unaon ang mga nangagi, dili na ito balik-balikon ang atong unang-unaon ang mga butang nga gisaad sa atong buhi nga Dios nga iyang pagabuhaton sa atua in these last days. O iyaharing pulong igsoon,
dako og pagabuhaton ang Dios. Munang atong praktisan ang atong kaugalingon, atong andamon ang atong kaugalingon, pinaagi sa pagtudlo sa atong kaugalingon, sa kung unsa ang kagustuhan sa Banhang Espiritu, nga atong pagabuhaton sa matag adlaw, sa matag karon o bunya sa atong kinabuhi igsoon. O atong buhaton, usa sa atong buhaton igsoon, magpadayon kita sa pagtubo diha sa kaalam. Ang 2 Pedro 3:18 siya, ang inyong buhaton magpadayon kamo sa pagtubo diha sa kaalam nga gihatag ni Hesukristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Siya ang angay natong daigon karon ug sa panahon nga walay katapusan. Amen. Siya lang ug ingon siya, magpadayon kita sa pagtubo diha sa kaalam, magpadayon kita sa pagkat-on sa mga butang nga tinaguan diha sa gingharian sa Dios nga iyang gipadayag nganhi kanato nga iyang mga anak gipangga ug gimahal, ug magpadayon kita sa kaalam nga gikan sa atong buhi nga Dios nga may atong Ginoo ug manluluwas, ug siya lang ang angayan nga daigon ni anang tanan, tungod kay siya ang nagbuhat sa tanang butang igsoon para sa imong kabulahanan, para sa imong kausaban, para ikaw makadawat sa breakthrough sa imong kinabuhi in this coming next year, fa. Hallelujah. Salamat mga igsoon ni ana, o salamat Lord Jesus ni ana mga butang nga imong gibuhat, imong pagabuhaton sa imong kinabuhi. Igsoon, usa ka butang, usahay ikaw, usahay kita maglisod patao usab sa imong kinabuhi. Ingon ang Ginoo, labi na ang mga batasan. Atunay mga Kristohanon karon, atunay mga Kristohanon nga makita nako nga pagbaka adto na gani sila og laing lugar, busing na kaayo. Muraba og kanang sila na ang haod, abi kay niluwas ko, abi kay niluwas, astig na kaayo. Igsoon, ingon ang pulong sa Dios na kapinumdum sa to, kung asamanta ipabag-o nato sa balaang espiritu ang atong hunahuna o ang atong pamatasan. Ang Episo o Ephesians chapter 4 verse 23 to 24, there's a New Living Translation sa kong gikuha. And siya, instead, let the Spirit renew your thoughts and attitudes. Put on your new nature, created to be like God, truly righteous and holy. Tugutan na to ang balaang espiritu nga mao'y magbag-o sa atong hunahuna o sa atong pamatasan. Igsoon, kauni ako nga realize ba kaniadto sana apa ko sa hotel nga nagtrabaho, makita nako ang mga reaction sa mga tao nga mga gitawag nato og dili Christian or dili sa lain pang term dili born again. Ang ilahang mapansin sa mga gitawag og born again or Christian is mo ni siya, busing kanang astig lagi to siya, mura magkusog kay manugo, ana ba? Ang gusto sa Ginoo, muna ako nakita, nga ingon yung mga Kristohanon, gusto sa Ginoo nga maging humble ka. Gusto sa Ginoo nga ang imong hunahuna, magpakumbaba, kay ingon ang pulong sa Ginoo, kung magpaubos ka, ipataas ka niya, o magpataas ka, ipaubos ka niya. Gusto sa Ginoo nga ipuusab na to ang atong batasan. Kaya usahay, dili ta makabalo. Usahay, wat ta kabalo nga, uy, busi na dae kay ta. Murabag tanaw sa uban, uy, abi kay ingon ana siya, may ingon ana na lang siya. Uh-huh. Igsoon, gusto sa Ginoo ipaabot sa tua karon nga ipakita o ipausab na to ang atong pamatasan tungod kay dinis kalibutan gipaliputan ta sa daghang mga tao, klase-klaseng mga tao sa kalibutan nga ang ginatan-aw kung unsa ang nahimong bunga sa tinuod nga ebanghelyo diha sa imong kinabuhi. Ang ginatanaw sa kalibutan igsoon ang bunga. And then, lisod pa kaayo pagkabot, lisod pa kaayo sa pagduol sa mga piling katauhan sa Ginoo ngadto sa pamilya sa Dios, tungod kay ang makita na sa nila ang bunga, ang batasan nato igsoon nga usahay ug nila pa dili makaom sa ero. Hallelujah. Muna, ato nang ipausab sa Ginoo, ato nang ipausab pinagi sa balaang Espiritu Santo tungod kay siya lang ang makausab niya na igsoon dili kita. Ato alang is mao ang pagpaminaw, mao ang pagpractice sa atong kaugalingon sa kung unsa ang kagustuhan sa balaang Espiritu aron kita mahimong sama kang Kristo nga tinuod nga matarong og balaan. Hallelujah. Thank you Jesus. Og sunod, atong tinguhaon ang mga butang alangit nun, dili ang yutanon sa atong kinabuhi igsoon para mag-enjoy ta sa kadagaya sa kinabuhi in this 2022. Atong tinguhaon ang mga butang nga langit nun. Ang kulos sa stress, 1:2 na gayon. Busa tungod kay kamo na banhaw man uban ni Kristo, tinguhaan ninyo ang mga butang nga tuwa sa langit.
Insya ikaw ako nga nakatuo kang Kristo, ikaw ako nga nasali kang Kristo, ikaw ako nga gipuy-an sa balaang Espiritu Santo, gibanhaw na kita uban ni Kristo. Tungod kay gibanhaw naman kita, atong tinguhaon ang mga butang nga tuwa sa langit. Dili ang mga butang nga naa diri sa yuta, tungod kay ang butang nga naa diri sa kalibutan igsoon temporary lang. Ang mga butang nga langit nun, eternal, walay katapusan uban ang imong kinabuhi igsoon, walay katapusan uban sa Dios diha sa kalipay, pagkamatarong ug kalinaw. And siya ang dapat di naglingkod si Kristo sa tuo sa Dios. Isintro ninyo ang inyong mga nauna sa mga butang nga langit nun, dili sa mga butang nga kalibutan nun. Kaysa diha igsoon, nakasintro ang imong hunahuna ngadto sa Ginoo, nakasintro ang imong hunahuna sa mga butang nga makapimuot sa atong buhi nga Dios. Ang Dios dili magdugay-dugay sa pagbubo sa mga panalangin nga iyang gisaad sa imong kinabuhi igsoon. Amen. O kini lang ang mga butang nga atong paghunahunaon igsoon sa atong kinabuhi karon, ingon nga mga Kristohanon, ingon nga mga nagapaabot sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, tungod kay next year mao man ni ang atong year of transformation and breakthrough, ato ning tun-an, ato ning i-apply sa atong kinabuhi, atong praktison atong kinabuhi igsoon sa pagpausab sa atong hanuhuna o sa atong kasing-kasing, sa atong pamatasan, atong aron makita sa kalibutan kung unsa ang tinuod nga bunga sa ebanghelyo sa grasya sa imong kinabuhi igsoon. Hallelujah. Kung atong balikan ang atong foundation text kaganina nga atong ginabasa, and siya, ayaw ka mo pagsunod sa mga gawi sa mataon ng kalibutan na. Dili na to, kung unsa ba ang mga pamaagi sa kalibutan, dili ta mo subay sa di ta mo sundog sa ilaha. Kung dili, atong tugutan, siya, tugutin ninyo ang Diyos nga mabago sa inyong huna-huna. Tugutan na to ang Ginoo nga mo mo change sa atong huna-huna. Mo change sa atong pamatasan. Mo change sa tanang butang. Nganhi ka nato aron kita makasinati sa pagmaayo sa pagbuhi ng Dios, ug ang Dios dili maglangan sa pagbuhi sa iyang mga panalangin nganhi sa atong sa matag santo kay kinabuhi. So amen, haleluya siya aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Usa sa katuyuan nganong gusto sa Dios nga tugutan nato siya nga mag-usab sa panghunahuna, tungod kay gusto sa Ginoo nga makita niya, masabtan niya, makita nato, masabtan nato kung unsa ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi, kung unsa ang maayo, hingpit o ang makapahimuot kaniya. Gusto sa Ginoo igsoon nga masinatian nimo ang iyang pagkamaayo sa kinabuhi. Gusto sa Ginoo igsoon nga ma-enjoy nimo ang mga butang nga iyahang kagustuhan alang sa imong kinabuhi igsoon. Amen. Kabalo ba kay igsoon nga dili dayon mo abot ang kanang mga panalangin breakthrough sa imong kinabuhi kung ang atong mga batasan dili pa mausab, kung atong kinabuhi dili pa mausab, kung atong panghunahuna dili pa mausab, kung ang kung atong focus sa atong hunahuna wala pa nausab, dili pa gid na siya maabot ang mga panalangin sa Ginoo. Munang kailangan natong ipabag-o sa balaang espiritu ang atong kinabuhi aron nining musunod nga tuig sa atong kinabuhi, masinati nato ang kadaugan, ang mga panalangin, ang kalipay, ang kalinaw nga ipabati sa Ginoo nganhi kanato. Amen. Haleluya. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong igsoon. Kabalo ko nga in this coming year dako og pagabuhaton ang Dios sa imong kinabuhi. Nganong aduna tay team aron mo nay butangan sa atong pukusan sa atong una-una, mo nay sintrohan sa atong una-una nga aron diha makapamuhat ang atong buhi nga Dios igsoon. Naay tema kada tuig para masabtan o para naatay basihan nga nang tuiga tungod kay kada tuig nagadagdag ang mga pagabuhaton sa Ginoo, natay basihan sa atong pagkinabuhi ba ang imong focus karong tuiga nga mausab ka, ang imong batasan mausab, ang mga butang nga gusto sa Ginoo nga ipausab sa atoa mausab aron ikaw ug ako mo enjoy sa mga panalangin sa atong buhi ng Dios. Amen. Hallelujah. O mag-ampo ta sa pulong amahan ang mga langit nun. Mapasalamaton kami ni ining matahong nga kagabion. Salamat sa kahigayunan nga gihatag. Salamat sa imong mga pulong nga kanunay nagapahinumdum kanamo ug nagadasig kanamo. Lord, next year, Lord, is our year of transformation and breakthrough, God. O Lord, salamat nga ikaw na usab nga pahinumdum sa mga butang nga angay namong buhaton nga ma-apply sa among kinabuhi, nga ma-practice sa among kinabuhi ang pagka-inusab
nga mga anak sa Ginoo aron kami mausab Ginoo. Among pangayoon ay imong tabang, ang panganduyon, ang balang espiritu nga kanunay nagatudlo, nagausab ka namo, ang imong gahom kanunay o nagapadayon sa pagbag-o kanamo. Salamat Amahan sa tanang butang, dalaygon ka sa walay katapusan, in Jesus name. Amen o amen. Mga padayon tayo sa atong communion. Ibayon natong bread sa gabi ng kabilihan si Jesus may kuha sa tinapay. Nagpasalamat sa si Dios o giyakin ng gipikas-pikas o giyang gihatay sa matinan o libingon siya. Kini nga pa ang nagsimulo sa akong lawas kung may nag-anto sa sakripisyo alang kanilang buhata kini alang sa paghandom ka na ako. Lord Jesus, salamat Lord sa mong pagkamaayo. Salamat Lord sa imong lawas nga imong gisakripisyo dito ibabaw sa cross. Wala ni mo giisapayan ang tanang kasakitan, laparo, luwa, labod. Even ang kamatayan sa cross, wala ni mo giisapayan tungkol sa imong dukong gugmangan na kanamo o pinagi sa imong mga labod. Kami na kaayo. O God, nagayon kasi mong pulong kung unsa kakaroon, mausap kami. Nagpuyo kang malipayon, mausap kami. Nagpuyo kang lihas karigaya, mausap kami. Nagpuyo kang uli balatian, mausap kami. Nagpuyo kang uli kahandog sa balatian, mausap kami. Magpuyo kami lihas sa karagaya, sa kalipay, iba ng kalibutan na magulanon, iba ng kaligubutan na nagutman, apan ang imo mga katawahan Ginoo, magpuyo lihas sa karagaya, uban sa imong presensya. We honor you in Jesus' name. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayon na ito. Kupasa sa mga gabiing at ubigyan sa Jesus. May kuha sa kupa at may pasalamat sa Diyos. O yakin ang ihatag siya matin na nagmayon siya. Kini nga kupa nga nagsipulo sa akong lubo. May nagdala sa bagong kubilan din ang walang katapusan. Buhatak ni, alam sa paghandom ka na ako. Kaya sa matagkaon at sa matag-inom ninyo ini, inyong gimantala ang kamatayan ni Kristo hangtod sa iyong pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa iyong dugo. Dugo nga iyong iula dito sa krus ng Kalbaryo. Dugo nga nagpasaylo sa among makalapasan ni ka sa mong pagkabata karon o hangtod sa mubalik ka. Dugo nga naghimo ka na mong angayan nga kasulod sa ginharian sa langit. O dugo nga naghimo ka na mong angayan nga padawat sa mga kalalangin sa mga saad ng gisaad sa mong buhay ng Diyos. O Lord Jesus, di asa mong dugo na gadagay di ay mga kaayuhan o mga panalangin. That's why karong gabi una, among ginadeklara, among ginaklaim sa mong kinabuhi, na kanang mga kaayuhan, kanang mga panalangin, mag-manifesto na sa mga usan ang mga kinabuhi. Dalaigan ka Lord Jesus, wala ka na pusan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Let us drink the wine, this blesses the blood of Christ. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, Lord. Sa imong pagkamaayo, God. Salamat, Lord, sa imong grasya at pabor. Salamat, Lord, sa kalampusan, sa mong buluhaton karong gabi una, God. Salamat, Lord, sa mga katawahan. Ikaw kanunay nagapanalangin. Ikaw kanunay nagabisita. Ikaw kanunay nagaligon. Ikaw kanunay nagaprotekta, God. Even, Lord, I pray, ang pamilya sa inyo, COVID-19 in Christ, uban sa kinabuhin ni Pastor ni Rod Katson, kay Sister Yanni, Father, salamat, Lord, sa pagpikiguban kanila. Salamat, Lord, sa paggiya kanila, pagprotekta kanila. Salamat sa iyong pag-provide sa iyong pagkinahanglan, financial, physical, material, and spiritual. Salamat, Lord, sa tanong pamilya sa inyong covenant in Christ. Ikaw nagka-comfort. Ikaw nagka-panalangin. Ang tanong source of income sa mga katawan, God. Ikaw nagka-panalangin. Ikaw nagka-tabang. Ikaw nagka-tabang sa mga kamahanan nga dugo. Ikaw nagalikay sa buhat sa kaaway, Father. Salamat, Lord, sa kaayuhan, Ginoo, sa mga katawan, kinahanglan o kaayuhan. Sa tanang dalunggan, Lord, nga nakadungog sa akong tingog karong gabi una, ikaw ang nagabisita sa ilaha, ikaw ang nagapanalangin sa ilaha, ikaw ang nagaayo sa ilaha, ikaw ang nagaprotekta sa ilaha, ikaw ang nagabuhat sa tanang mga butang nga pa makapahimuot sa imong kinabuhi o sa ilaha, God, ikaw ang nagapanalangin. O salamat din sa mga kaigsuunan, sa tanang pamilya, Ginoo, sa pamilya sa inyo, kumilan, sa among mga labuan, salamat sa mga pag-comfort, sa mga kaigsuunan, gikan sa nakalain-lain, dapit, Father, salamat, Lord. Sa imong pagpanalangin kayo na o pagligon, pag-comfort sa ilang kinabuhi, God. Salamat din, Heaven Lord, ang nasa sa Israel. We declare blessing, shalom, salvation. Ang nasa sa Pilipinas, Father, we declare the Philippines is for Christ. In this coming election, Father, salamat din o ikaw ang magahikap sa mga katawahan nga mupili sila sa mga katawahan nga adunay tinuod nga kahadlok nga nakanimo alas pagdumala sa among nasa. Tungod kay ingon ka sa mong pulong Ginoo nga bulahan ang usa ka nasod kung ang nagdumala ni ini mahadlokon nga nakanimo. O salamat, Father,
ang among presidente, salamat sa kaluwasan, President Rodrigo Roa Duterte, o kay Mayor Inday Sara, o Vance Tibok Pamilya, sa tanang dumala sa mong nasod karon, Father, salamat ang kaluwasan, makaabot ka nila Ginoo, Lord. Among ginadeklara, wa niyo kabalo, kung apil ba sila sa imong pagdipili, but Lord, among ginadeklara, Ginoo, nga imo silang pagaluwasan, God, among gipangandoy sa among kinabuhi, God, ang kaluwasan, o ang protection sa ilang kinabuhi, makaabot, Father. Salamat, God, sa kalipay, salamat sa kalinaw, Ginoo, salamat sa imong gugmang walay paglubad, Father. Salamat sa kusog, Ginoo, sa imong pagkamaayo, God, sa tanang butang. Now, the Lord bless you. The Lord keep you. The Lord's face will shine upon you and be gracious unto you. Ang kadungganan, ang gahom, ang pagdayeg nga naa lamang kanimo, Lord Jesus, tungod kay ikaw lamang ang ayan o takos nga mo dawat ni Anang Tanan o ang tanang anak sa Dios mo ingon. Amen o amen. Salamat mga igsoon sa inyong higayon. Inyong gihatag karon alang sa pagpamati sa pulong sa Dios. Salamat sa inyong pagpakiguban. Ang Dios kanunay magapanalangin kaninyo, ang balang espiritu kanunay magapahinumdum kaninyo, magatudlo kaninyo sa insaktong dalan kung unsa ang dapat ug sundon nato sa matag adlaw sa atong kinabuhi, tungod kay wala tay laing source, wala tay laing motudlo diri sa kalibutan, kun dili ang balang espiritu lang ang kanunay naa sa atong kinasuluran, may mutabang ka nato. Og hangtod sa sunod higayon ug maadlaw sa atong church gathering, makita-kita na sabta. Bye bye, God bless.